giingon sa atong salmo nga sa to ang langit ug ang yuta na puno sa imong himaya. Heaven and earth are full of your glory. Pasabot, way lugar din his yuta nga wa diha ang presensya sa Ginoo. Nya kung naa gani ang presensya sa Ginoo, ang tanan mahimong mapuslanon. Nigilingay imong tupad. Ing na mapuslanon ra na nimo ang color sa imong buhok. Ing na. Orwa na nay kapuslanan. Pasabot, ako na ning ilisan. Mapuslanon pa na nimo ang imong kilay. Mapuslanon dili. Yang ano imo nang kiskison. Mapuslanon pa na nimo ang imong palupyan tube. Nganong imo manang ipalaygate. Mapuslanon pa na nimo ang imong sa to'y tawagan sa laki vas deferens. Nganong imo manang ipabasiktomy. Mapuslanon pa na nimong imong mga reproductive hormones kanang mahimong bata. Nganong imo manang imnan og pills nga makapapatay ana og uban pang pangutana. Mapuslanon pa ba na nimong imong bana? Nganong imo manang yaw-yawan? Mapuslanon pa na nimo imong asawa? Nganong imo manang substitutan? Inana ba? So ang mapuslanon, ang kapuslanan sa usa ka butang magamay man ug madako, ang kapuslanan sa usa ka sitwasyon mabati man ug manindot sa atong paminaw, mag-agad kun atong ilhon nga present ang Ginoo. Muna si San Pablo sa unang pagbasa, gitudluan niya ang taga Atenas. Ingon siya, doon naman mo'y gibutang dinhig Dios nga wa ninyo mailhi. Unsa may kapuslanan anang Dios nga wa mailhi? Iya dayong gipaila si Kristo. Iyang gipaila. Nidawat ba sila? Wa sila mudawat ang kadaghanan sila. Balik lang taugma oy. Ngano man kay wa man mo igo sa ilang huna-huna, di man sukwahi man sa ilang mga nakatunan o ilang standard, ilang gisalikway. Mao na tinuod ang tibuok yuta o ang langit puno sa presensya o himaya sa Ginoo, pero dili na siya mahimong tinuod kung ang atong hunahuna o kasing-kasing dili mudawat. Kinahanglan kitang mudawat. Mao bitaw na nga dinhi sa atong simbahan, ako gid mong gitudluan pagdawat sa kabubuton sa atong mga ashirets kan labi nagmadomingo abisag karon na magitay aser no, diri lingkod ana no, kanang magbuot asa lingkod kana gamay ra jud kay nang butanga, kanang magbuot asa siya lingkod di gyud mo tuog asa siya palingkoron. Gisaway na nadaan ni Kristo. Yan siya, kung kamo mutambong og kumbira, ayaw mo pagpili og lingkuranan, pag-agad mo, asa mo palingkuron. Nga naman, obedience is very important. Kay kanang doon na natay gitawag og obedient mind, obedient heart, ang Ginoo sayon kaayo nga mulihok din hinato. Pero naa ganitay gitawag og disobedient mind, disobedient heart, lisod kayo paglihok sa Ginoo. Maglisod siya kay ang Ginoo manggod mga igsoon, dili ni siya mamugos. Kinahanglan gid ni siyang ato o sa siyang dawaton, una pa siya mulihok. Di ganita mo dawat, naara gina siya diha magpundok, murabag tubig. Kabantay mo tubig, aw na pa ba mo'y tubig sa inyo?
Daghan pa. Tubig ba? Gipagkaron, pag eksperimento igabot nimo sa inyo. Og naa kay gamay nga vial. Kana bang gamay nga grapa ba? Nga naay sungsong, naay sealed. Ihumol siya sa inyong dako nga balde tubig. Nya i-sealed siya. Sirad iba. Nya human dangtag mga 1 minute kuhaa na isod tubig. Ha? Masudlan og tubig. Ang niingon masudlan, nga buangon mo. Di masudlan, oy. Pero naa siya sa taliwa sa tubig. Pero imo siyang ablihan, kuhaon nimong tabon, ihog nimo siya dito sa balde, puno sa tubig. Inikuha nimo bisag 3 seconds lang, ikuha nimo, awa na, puno. Awa mo kasabot. Parihara sa nato, siging simba, ni atas kalibutan nagpuyo, pero siging pangutkots o kapait, yun, kalisod. Nganong galisod man ka nga ang tibuok, langit o yuta, puno man na sa kaayos Ginoo, sa himaya as Ginoo. Nganong galisod man ka, awa ka mo dawat sa Ginoo. Muna ingos Kristo, dawata gininyo ang Espiritu Santo, kay maunay mo tudlo ninyo sa kamatuoran. Sige manggod mong gukod anang dili tinuod. Pananglitan, gusto jud ka nga good health kanunay. Tinuod na dili. Ha? Tinuod na nga kinahanglan yung di ta masakit. Dili oy. Masakit gyud ta. Pangandam na lang inig kasakit nimo. Nya karon, sige ka gukod nga di jud ka masakit. Nasakit man ka, di na stress ka. Pagka stress nimo, patambal ka. Di man matambalan ang stress. Ni samot ang imong kasakit. Bisag na apa kay ikapatambal, di lang yapon ka maayo. Kay ngano man, ang imong kabalaka, ang imong kaguol, maotoy pinakasentro sa imong sakit. Kay di man ka gustong masakit. Ay kanang kamatayon. Ang sa munang kamatayon, malikayan, dili. Pero 100% ninyo, for sure, hadlok mamatay. Bikin sa din ang gusto yung kayong mamatay. Taas ang kamot. Na iniisa mga tiwasonon ro ba kaya? Panabla naman ang inyo. Oy, bisan pag kana ganing nanas ICU og imong ingnon okay na kang mamatay, Father, please pray for me. I want to get well. Ana pag yun. Wa na hati wasuno na gyud kana. Mugastog og minilyon, usahay pa mugastog binilyon aron lang yun maayo. Ato magong i-deny ang kamatuoran, kaya ang ato manghuna-huna mao'y atong gisunod, pasudla ragod ng Espiritu Santo, puno magidunta ang yuta sa himaya as Ginoo, pasudla ing na, come Holy Spirit, enlighten me, guide me to the truth. Nganong di man gini maayo ang akong sakit sa hawak. Ningon dayong Ginoo, hapit na kadi kalakaw mo na pasalamat matag higayon na makalakaw ka mo na inigmisan ako karon nya di kayo sakit akong hawak okay ra moingon din ko salamat Ginoo kay hapit na rabani ignaog na ko sagdanan nga okay pa ignaog salamat Ginoo. Di ba magsikog pasalamat? Din ako magsikog na huna, di unta nimo sakit. Mas maayo pag magpasalamat ka. Muna inigtanaw nimo sa amin, napakay kilay, ayaw pangiskis, inasalamat na apakoy kilay. Igtanaw nimo na apakay buhok, salamat na apakoy buhok. Siging ka-conscious anang colors buhok. Igtanaw nimo napakay naong
ayaw nagka-conscious anang colors imong ngaong, unsa na say imong paliton kay inusnos diha, unsa na say imnon para mausab ang color. Grabe nakikastanan. Dawata na lang nga naapakay naong. Ana. Sige, lingay mong tupad. Yung na, praise the Lord, buhi pa ka. Yung na. Ay, usahay ra ba no? Din agit ta kapasalamat kamong mga ginikanan, permigid mong masipyat ani. Igtan-aw ninyo ikabuntag inyong anak nagloko pa diha wa pa mo mata, unsa man dayo inyong isulti. Unsa inyong isulti nya labi nagting klase, nya hapit na gyud ang oras, nya galoko pa. Unsa may inyong isulti? Bangon. Ikang buanga ka, sige la kag katog diha. Wa di ka kahibaw nga kanang pagkatog usa na kadakong gasa, daghan na kairong di na makatog. Kasigi nag-inom gani og mga sleeping pills kadi katog. Higda alas 8 hangtod na lang kaadlawon alindasay di na gyud katog. Kadakong gasa nang nakatog. Unsa may una nimong isulti tan-aw nimo sa imong anak nga wa gyud pa mo mata. Salamat Ginoo. May kayong tug sa akong anak. Anak magyaw-yaw manong kang sige nagkatog, tanawag din ana makatog, di ba maproblema na sad ka, imo na sad nang patambalan aron matog, nya karon kay natog, imo na sang pukaon, imo pag yung kasab-an. Kay ikaw may nagbuot, pangutana sa Holy Spirit, Holy Spirit, ang akong anak, wa pa mo bangon, nya oras na para mo klase, unsa may akong buhaton. Basig hunghungan ka sa Holy Spirit, ayaw na lang na pa-eskwelaha kaya wala naman sa naisod-sod sa klase. Sige na. Gasige na wala nag-computer. Ay na lang nagpa-eskwelaha. Ana, dawata na lang nga sa karong tuiga, di gina siya mo eskwela. At imana na lang na dinhi, kuyog mo kanunay, basin pamatakda na sa imong kabuutan. Kaya imo na sige pa-eskwela, ang barkada ana dito, mo'y gahuwat, adto ra ginas computeran, magsige ra nag-cutting classes, nyag musod sa nas klase, magpunay ra nagbugal-bugal sa iya mga classmates, magsige ra nagpangbuli, ang maestra kapatyuno na kaya ng imong anak. Kay porti na ganyang konsumisyon na og naa na siya sa klase, moingon gud ang maestra, ay salamat ni absent ang panuay. Di ba? Basig makasabot ka na ba? Ngay kasabot na nimo moingon ka, praise the Lord, ako ning dawaton, at least buhi ang akong anak, di na lang na nako pukaon, andaman na lang na nako pamahaw, inigbangon ana unya. Bangon na imong anak, dangtag mga alas 10 buntag, bangon na, huyatin ma, loto ng pamahaw. Ay ganiha lang andam dong, ana siya. Di lang sa koskoy lama, siya okay baon ako anak, gisultihan ako sa Holy Spirit. Kung siya gisulti sa Holy Spirit ma, ay nagsige man siya monitor ni mo, anam de kay sud-sud sa klase, nga ni Holy Spirit, kay bao, gida. Yaon sa may imong una-una ma, nagpagiya man ko sa Holy Spirit, di, ako lang ginang dawaton, nothing gonna change my love for you. Mo paraig din mo ma, pwede din na lang yung kumuskoy lang. Kana, okay kayo. Di ba? Ang saban, okay na, dili. Uy. Nga naman dahil si Jesus naka-eskwela di ay. Sila si San Pedro naka-eskwela di ito. Wow, uy. Pero nangahimo man laging mga manluluwas sa kalibutan. Kay maulagi na, may grado kag sawa, basta giyahan kas Espiritu Santo, mahimo jud kang mapuslanon. Pero bisag taas kay kag grado, pero wa kay Holy Spirit, mahimo gyud kang way kapuslanan. Gani makaguba pag yun kag kinabuhi o kalibutan. Akan nilero na nga guba ang atong kalibutan. Unsa may hinungdan ani, ang mga tag-as kay grado mo'y niguba sa atong ozone layer, mo'y niguba sa atong mga sapa,
mo'y niguba sa atong mga kadagatan, sa atong mga kalasangan, sa atong mga mineral resources, sila'y niguba ana. Ang mga tag-as kay grado mo'y niguba sa inyong mga internal organs, sama anang palaygit, na nang pagsig-inom anang mga pills, kaning pagsigig inom na to, kaon aning mga chemicals, sigit ang kaon nga mo'y hinungdan aning daghan kayong cancers, kinsa may nagbutag chemicals anang tanang pagkaon, tanang imnonon dinhis atong kalibutan karon, ang mga tag-as kay grado. Sorry ha, nga mao ni ang resulta. Ngano man, kay wa man giyahi sa espiritus kamatuoran. Ang espiritu mas bakak, mo'y atong gipalabi. Para gud anang laki, himuong babay, babay himuong laki, dili din na pamakak. Ha? Uy, mga minyo, bana, murag ulitaw, bisag kinsalay, ika-partner og sex diha, basta di lang mabuntis, tungod kay kamao ko mo gamit og kondom, tungod kay kamao ko mo gamit og pills. Mga asawa, di na mga dalaga, siging uyab-uyab, uyab-uyab, tukhang-tukhang panagsa, total, ligated naman ko. 100% naman ko safe. Nga buang mo, nagtuo mo, di may mo apil, ana. Apil sa mi usahay, oy. Ma-apil mi. Oh, kay nindot biasa na. Pero dili na tinuod. So ingon ani ang atong pagtinabangay kay gigiyahan ta sa Holy Spirit. Congratulations natong tanan. Nindog na ta.